Hello mga kabistak, dali suroy ta. Dayon kamo sa Barangay Maslog sa Tomas Opos, Southern Leyte. Mao kini ang ilang simbahan nga anindot, hamugaway og limpyo kaayo. Og kilid sa ilang simbahan adunay pool or tubod nga anindot kaliguanan sa mga bata og mga chikiting. Pwede sa diri dagko og mga batag buot. Nge. Og padayon ta mao ni ilang eskwelahan, ilang school stage. Mausad ni ang ilang lapyahan, ilang beach diri na usa ka beach resort diri nga puno kaayo og mga liguay panahon sa Sabado ug Domingo. Peaceful ug kalmado kaayo ang view, ang katahom sa Sugod Bay. Ug balik ta sa highway, mao kini ang ilang tulay og piyesta kini sa dihang gikuhaan kini og video. Mao ni ilang eskwelahan, bibo kaayo welcome og maayong paglakbay diri sa Maslog, Tomas Opos.